divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Matud pa sa usa sa atong mga bayani sa pagtuo, si Mother Teresa of Calcutta, nga ang mga buhat kuno sa gugma mao mga buhat ngadto paingon sa kalinaw. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon sa gihapon mga suking tingpaminaw. Igmaong tulumanon, the woman I love. Kunang babae nga akong kikugma. O sige hapon, kinigupos nyo igsuon, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas mo kiapoy makikuban kininyo. Kagahapon atong nahimong tema ang mahitungod sa Sacrament of Reconciliation, no? Kung ka na nga itong pangumpisal ngadto sa pare. O atong gisaad kaninyo nga atong ipadayon karon, no? Kiwa pa man tamahuman. Bali mao ni ang part 2, no? Sa atong pagtuki sa maong tema may tungod sa pagumpisan. Atong i-review gamay, no? Katong naisgutan kagahapon ay hata mo padayon so wa nato pa mahisguti. May labot na sa maong tema. Gani, no? Kagahapon doon na to'y nag-text nako. O pwede man nga atong hisgutan kay relevant man kayo sa atong topic. May tungod man sa pagkumpisal. Matod pa sa maong text, iyang gikutlo ang unang Juan, no? Kapitulo 1,
tudling 9. No, atong basahon ni. Gani mura og ako ni siyang naisgutan kagahapon. Og tingali na late siguro siya no sa pagpaminaw tung tulumanon kagahapon mao nang iyang na text ning mao nga message sa pagpahinumdum no may labot na sa kinibang pagsugid nato sa atong mga sala ngadto sa Dios. Gikutlo ang Juan 1:9 nga matud pa, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumanon niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mapasaylo gayod sa tanantang mga sala ug maghinlo sa tanantang mga kalapasan. Walain nga muhinlo sa atong mga sala si Kristo lamang. Gikan sa 0920-55-800-68. Nagkaila mahinong ko niini kay kadtong nagka-istorya mi niya no. Nagpaila siya pero dili na ko i-hisgot din no kay nagtahod po ko niya no. Mga suking tigpaminaw. Well, ato ni siyang hisgutan kay lagi naghisgot nga agad itong mga kasalanan isugid ngadto sa Diyos. Tumanon yun nato na, no? Mga suking tigpaminaw. O ang ato lang hisgutan pag-ayo kining apasumpay ba? Huwag lain nga muhinlo sa atong mga sala si Kristo lamang. So, malagmit ang nag-text na ini kanako iyang buti pasabot nga nganong ato pamang isugid ngadto sa atong mga kaparian ang atong mga kasalanan nga si Kristo man lamang mao'y magkahinlo kanato, magkalimbyo kanato. Well, sumala na sa atong naisgutan kagahapon kung ang atong mga kaparian mo hinlo o pasaylo sa atong mga kasalanan dili man sa ilang mga kaugalingong pangangalan. Ang atong mga kaparian mo pasaylo sa ngalan sa Dios. O kung mahinumduman nato ang Marcos 2:7 kagahapon no atong naisgutan nga only God can forgive sins. Ang Dios lamang mo'y makapasaylo og sala. Apan dili ta kabuot kunang maong gahom sa pagpasaylo iya kining ipiyal. Iya kining itugyan ngadto sa mga tao. Ngadto sa iya mga sinugo. Sumala sa atong nabasa sa San Mateo Kapitulo 9, tudling 6, ngadto sa 8, di ko na lang nisublion pagbasa kaya ato naman yung nabasa kagahapon. Ato lang i-remind ug unsay sulod sa mga tudling. Di na nga atong Ginoong Jesucristo na masaylo o mga sala. Apan ang mga tao may saway kaniya nganong namasaylo siya og mga sala. Nga ang Diyos man lamang may makapasaylo og sala. Mao nga nagkaingunta nga awala day sila magtuo nga si Kristo Dios. Gisukmatan sila sa atong Ginoo nga ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao dinhi sa yuta adunay gahom sa pagpamasaylo og sala. Buri pasabot ang atong Ginoong si Kristo wala masayop sa iyang pagpamasaylo og sala. Ug dili lang kay siyara mao ang gitagaan sa mong gahom sa pagpamasaylo og sala. Hasta usab ang mga tao nga iyang pinadala o mga sinugo. Diba? Atong nahinumduman kadtong Mateo 9 tudling 8 nga matud pa sa pagkakita sa mga tao niini nangahadlok sila o gidayeg nilang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao. Ug kinsa man ni mga tawhana. Sumala sa atong gibasa kagahapon mao ang unang mga tinun-an. Kung unang mga ministro na gipili sa atong Ginoong Jesucristo
kun unang mga kaparian. Nga na sa San Juan Kapitulo 20, tudling 21 ngadto sa 23. Nga matud pa, unya sa Jesus mingon kanila pag-usap. Mainyo untang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuy pa niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So mao na mga suking tigpaminaw nga ang unang mga tinun-an niya, unang mga ministro nga yang gipili o gipiyalan, mga kaparian niya nga mo lagi gitahasan niya sa pagpanglakaw, naa ang maong gahom gipiyal ngadto kanila, mao ang pagpamasaylo o mga sala. Ug matud pa sa nag-text kanako kagahapon nga mao lagi ang buot ko no ipasabot sa mga tudling nga kanang magpinasaylo ay tagsala sa atong tagsa-tagsa. Kanang kasala imong isikataw, mangayo siyag pasaylo nimo dan imong pasayloon. Dili ko no nang kana bang upasaylo ang pari sa mga sala sa mga tao. Dili ko no na mao. Well, kagahapon atong naiskutan nga dili man ta mosupak nga magpinasaylo ay ta og mga sala, no? Kanang imong igsuon nga nakasalaan nimo imong pasayloon og vice versa. Apan kining San Juan Kapitulo 20 tudling 23, kung pisal gayud kini ngadto sa mga ministro sa Dios, kung mga kaparian sa Dios, kay lagi matud pa sa atong Ginoo ngadto sa maong mga ministro, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ang iyang giingnan ang iyang mga ministro kung ang iyang mga kaparian, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao. Wala man moingon ang atong Ginoo nga kung pasayloon ninyo ang mga tao nga nakasala diha ninyo tagsa-tagsa kaninyo. Wala man moingon ang Ginoo ana. Ang gingon sa Ginoo ngadto siya mga pare kung mga ministro, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, plural. Gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Dayon ato tayong gingon kagahapon nga kung mauna dinhi dahil sa bagong testamento, kana diyang gingon sa unang Korento aw marag na sayop ko, unang Juan dahil unang Juan Kapitulo 1 tudling 9 nga isugid ang atong mga kasalanan ngadto sa Dios. Kana dayang pag-ingon nga isugid ang atong mga kasalanan ngadto sa Dios, matud pa sa San Juan Kapitulo 20 tudling 23, ngadto di ay nato isugid ngadto sa iyang mga ministro kon mga kaparian. Subot sa Dios nga dunay protocol. Kaya doon naman siya mga tao nga iyang gipiyalan din sa yuta. And what's the use? Kung sa may gamit sa iyang mga tao nga gipiyalan din sa yuta o niya mo bypass lang ta, no? Di ra po nato tagaag bili. Dritso ra po ta sa Diyos niya, dili ta mo tahod aning mga tawhana nga gipili sa Diyos din sa yuta. Gani ningon siya sa San Lucas 10:16, ang naminaw kaninyo, naminaw kanako. Wala minaw kaninyo, wala usab minaw kanako. So kanang pag-ingon diay nga atong isugid ang atong mga sala ngadto sa Dios, kung atong paklion ang laing tudling sa Biblia, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ang iyang mga tinun-an mo iyang giingnan ani gipasaylo kini. So ang Dios mo pasaylo diay pinagi sa iyang mga ministro. Gani no, kung atong sabton pagayo, wala day tay kapasayloan kung kini mga tawhana dili mo pasaylo nato. Okay, ngano gingon diri klaro kayo, ako gining balik-balikon. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon,
dili usab kini pasayloon. Mao na mga suking tigpaminaw nga it is a must gyuday pasi ni nining maong tudling nga kanang musugid ta sa atong mga sala ngadto sa Dios, isugid na nato ngadto sa mga ministro sa Dios kon mga kaparian sa Dios. Kay sila man mo'y mubungat o absolution o pasaylo. So mga suging tigpaminaw mao na ang atong gamayng baliklantaw ba kagahapon kay tuna may nag-text kanato. Og pahinumdum lang no sama sa kadtong gibuhat ni David Salmo 32:5 nga misugid siya ngadto sa Dios. Pero kung atong susihon ng Biblia, ngadto man niya gisugid ni Nathan ang propeta sa Dios, di ba? Ato nagong basahon ng 2 Samuel kapitulo 12 tudling 13 ngadto 14. Karon maklaro pag-ayo mga suking tigpaminaw. 2 Samuel kapitulo 12 tudling 13. Nahinumdum ko sa kinibang usa nagkahigala nga niingon siya nga hala nganong wala man may kahibalo niya na sa una. Tagad mahino nakabalhin mi og laing tinuhuan. Well ako siyang giingnan nga nahimo lang sigurong kuan ka kinibang ingnon talang biktima sa panahon diin ni desider ka o gusto ka desisyon nga dapat dili unta pa nimo himuon. Imo sa untang dugangan ng imong pagkugi no. Pag research o kinabang pagsusi ay ka mo desider no. Kusing giingnan. Mao po niya akong hagit ninyo mga suking tigpaminaw. Kamo nga wala pagkabalhin ba og laing tinuhuan. O gani doon na to'y nagingon ako nga dunay nagpaminaw ko na nato nga medyo nakabato na siya kahayag no sa atong tinuhuan base nining atong kinibang tulumanon. Apan gapadayon pagid siya og tuki no. Og igsuon kung makadesider na ka nga mo go back, mo balik sa itong tinuwang Katoliko. Ayaw ka ula, no? Don't be ashamed. So pag pahibalutin ka na to. Aron ang imong testimonyo po doon niya itong magamit din sa atong tulumanon. Sama sa atong tulumanon po sa mga igsuon nato sa gawas, no? Sa Catholic Answers, no? Nga ngilang mga converts kadto mga Katoliko nga namiya din namalik nitabang po sila sa kalihukan o ang ilang mga testimonyo igamit po sa maong mga tulumanon sa Catholic Faith Apologetics. Okay, adto no sa 2 Samuel kapitulo 12 tudling 13 ngadto 14 no. Ang katong gingon nato ba nga si David misugid ngadto sa Dios. Pero ang buti pasabot niya na iyang gisugid ngadto sa propeta sa Dios ato pa sa usag katinugyanan sa Dios. Kay mo man atong pagtulon ang Katoliko. Kaya nang pagsugid nato ngadto sa Dios ato ganang iagi ngadto sa usag ka ministro kun pare sa Dios. Mao ni ang sample no. 2 Samuel 12 13 ngadto 14. Mingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. O giingnan ni Nathan si David, gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala, ug dili kaniya patyon, apan kay pinaagi ni ining buhata, imo mang kipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga natawo kanimo. Sama gyud sa kana bang mangumpisal tag pare inganana gyud nga ang pare maoy mubungat sa pasaylo sa Dios. Tawan ang gingon ni Nathan ngadto ni David. O klaro kayo. Gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala. Ang pare po mupasaylo nato mingon man sa ngalan sa Dios. Gipasaylo ko ikaw, di ba? So kung imong sabton maura kay sa ngalan man sa Dios.
dili sa ngalan sa pare. Di ba? So, usa ka ministro o usa ka tinugyanan sa Dios mo'y mubungat sa pulong sa pagpasaylo. Kung atong una-unaon kayo, kinahanglan yun. Kay kung mo diretso lang ka ngadto sa Dios, nga di ra ba nimo makita kay espiritu man, di po nimo madungog ang iyang tubag, sao man nimo pagsigurong ipasaylo kaniya? Oh, pananglit. Dili ka mo adto sa ministro, ikaw ra. Anang ka sa imong kwarto din mga ikagpasaylo sa Dios. Ginoo, Diyos ko, pasaylo ako sa kung sala nga nihimo. Pangutana mo, tubag ba ang Diyos nga madungog yun nimo ang tingog? Na, saan nimo pagsiguro kung ang Diyos ni pasaylo nimo? Well, base din sa hitabo ni David, iyang nasiguro nga napasaylo sa Diyos pinaagis usa ka ministro sa Diyos o usa ka propeta sa Diyos. Kinsa man, si Nathan. Di ba? O, ato ra kong usbon pagbasa. Mingon si David kang Nathan, nakasala ako sa Ginoo. Ugiing na ni Nathan si David. Gipasaylo usab sa Ginoo ang imong sala ug dili kaniya patyon apan kay pinaagi niining buhata, imo mang gipasipad-an ang Ginoo mamatay ang bata nga nataw kanimo. Sa tupaduna po'y penitensya. Nasiguro ni David nga gipasaylo na siya sa Dios tungod kay mo may giingon sa tinugyanan. Mo may giingon sa ministro sa Dios nga gipasaylo na siya. Pero lagi dunay penitensya. Ang penitensya niya mao nga ang iyang anak nga nataw mamatay. So kana po daing atong pare mohatag og penitensya, biblical po dayon na no, mga suking tigpaminaw. Pero kanang penitensya nga ihatag sa pare, di man kaya nalisod. Okay, papangadjion raman ta, di ba? Papangadjion lang tag Lord's Prayer. Amahan mo nakasalangit pagdaygo ni mong ngalan. Dayon kana pong litukon po nato ng atong pagtahod sa atong mahal nga inahan, Santa Maria, no? Maghimayag ka Maria, puno ka sa grasya, full of grace. Kinaming kabulahan ka sa tanang mga babae. Hinoon, biblical man po na, Lucas 1:48. Yes, ingon si Santa Maria, sukad karon ang tanang kaliwatan mo tawag ka na kog blessed, no? Kun bulahan. Pero kadtong giingnan ako ako siyang giingnan. Kay sa pag-ingon ako nga kana ko nung penitensyang ihatag sa pare sayon ra kay papangadjion ra ta. Pero akong bawi rapod nga dili biya na sayon. Ang paglitok ra mo'y sayon pero ang pagbuhat lisod. Di ba? Sa maragod nining atong pagtuon sa mga pulong sa Dios, sayon ra man ang pagtuon ba? Basahon ra gud nimo. Balik-balik. Pero ang pagbuhat sa mga mensahe mo'y lisod. Di ba? Kanang mo resistag mga tentasyon, dagko kay mga tentasyon sa itong kinabuhi, pidang lisudar ba kayo? No? Pero sayon ang paglitok nga maingon ta nga, Ginoo, ako laging tumanon ng imong gusto. Pero apply na, ang application na gani mo'y atong istoryahan na diha ang lisod. Sabi nang moingon ta ng Lord's Prayer, your will be done. Ang imong pagbuot, amahan mo'y matuman. Sayon litukon pero inigbuhat lisod, di ba? Kay ang mahitabuan naman. Ang imong pagbuot mao'y matuman amahan pero ako di ay. Di ba? Ana man ang mahitabo, di ba? Mo ginagasagaran mahitabo nato. Sige tagpangadya ng amahan namo nagkasalangit pagdaygo ni mong ngalan, matuman ang imong pagbuot pero sa sumpay di ay inigbuhat na. Dili di ay. Ako di ay. Di ba? Ako di ay kay atong mangibalig atong buto. Kita pong mupalit matam sig kay balutang dili na maayo. Di ba? Dili di ay Ginoo, ako di ay mo'y matuman. Well, mamalandong dana. Well, adto ta sa Josue Kapitulo 7, tudling 19. Si Akan misugid ngadto ni Josue. Ulain ni ang prueba nato ba nga
kanang pagsugid ngadto sa Dios, isugid na ngadto sa ministro sa Dios. Doon na lagi protocol para sa unsa kanabang mga kanang atong mga sungi nga dunay kanang paghusay. Di man ta mo diretso dito sa kanabang buluhagan, no? Dinagko na dayon ato sa tas kapitan, ana ba? Mausab ang gusto sa Ginoo nga musugid ta sa itong mga sala ngadto kaniya kay siya man mo'y mas labaw, pero kinahanglan mo tahod ta sa iyang mga pinialan diri sa yuta. Mo gina ang instruction, mo gina ang teolohiya dinhi sa Biblia. Sa Números Kapitulo 5 tudling sa 6 ngadto sa 7, gisugo kaniadto sa Dios sa mga anak sa Israel nga magsugid sila sa ilang mga sala nga nihimo. Og sa buhat 19:18, daghang magtutuo nga na nagsugid. Og timan kini mao'y usa ka tataw kaayo nga kamatuoran nga dunay nangumpisal ngadto sa mga tinun-an ni Hesus. Timan anato nga dili tungod sa ilang pagkatahaw, kundili tungod sa katungdanan og gahom nga gipiyal sa Ginoo kanila. Di ba? Kadtong unang Primero Ministro kon Prime Minister o Santo Papa si Pedro, Mateo 16:19, giingnan siya, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot usab sa langit. Niya sa in English rabana sa King James, bind ug loose, unsabay paggahiktan ug luagan sa maong Prime Minister. Hiktan ug luagan pod si Ginoo. Unya gisubli ning gahuma pag hisgot sa Ginoo sa dihang naay kauban Yus Pedro, kay wa man siya mag-inusara diya sa pagministeryo. Naman siya kauban kay maugtas biya po siya gwa siya kauban. Una nga mutumaw ng termino nato nga magisterium, the teaching church, simbahan nga nagapanudlo. Kay di biya po madahan ni Pedro pakailaps mensahe, panudlo, pakailaps gingharian nga siya rang usa. O bitawng gi dusig ito sila kabuok, di ba? Labis sa atong panahon karon, nya maingon sila nga, uy, sa atong panahon karon daghan naman lagi ng mga obispo. Di man kay dosira. Maingon mo nga ang sumusunod sa mga apostoles, mga obispo ninyo. Nya anong daghan man kayo? Nga sa una gamay ra man to. Well, depende sa panginahanglan man. Sa pagsugod, may gamay pa kay wa pa po kayo sakop. Pero inig tubo na, inig mahimo ng dako, kuha na po, di na po kaayo, murag sa likwaot na po ba nga 12 lang gihapon. Magpili na po daghan kay na, sao na lang og mulukop na stibo kalibutan, then pilaray himuong kuan, labaw. Gani, kung basahon mo ang Biblia, si Pablo, iyang giingnan si Tito nga magtudlog mga pangulo dias matagdapit din asa sila maabot. So magtudlo ug asa dapit dunay makabig magtudlo pug leader dito. Then ug asa na pud maabot magtudlog leader di kay madu silang mudaghan gyud. Labi na sa panahon ron nga mag 2,000 ka tuig na ang simbahan nga gitukod ni Kristo. So daghan na ang mahimong mga lideres pud. Kay sa Marcos 4 tudling 30-32, ang gingharian gihulagway nga kini mahimong labing dako. Gamay kini sa sinugdan, giingnan gani sa Lucas 12:32, ayaw kahadlok gamayng panon. Pero dili ni magpermanenteng gamay, mahimo ning labing dako, mahatod pa no sa San Marcos 4:30 ngadtos unahan. Na mga igsuon, kung imong basahon ng 2 Corinto Kapitulo 2 tudling 10, klaro kayo no nga ang maong tinugyanan nga si Pablo, tinugyanan ni Kristo, naagyud siya gahum sa pagpasaylog mga sala. Basahan ragon ninyo 2 Corinto 2:10. O mayo nga ato pong himuong panag-ing ba kana bang
mga kaparian mo pasaylos to mga kasalanan. Ato ning ipanag-ing ba sa huwes. Kanang huwes nato da sa korte makahukom o maka-judge dili tungod sa ilang pagkatao, no? Sa ilang pagka-ordinaryo ra nga citizen as a Filipino o a member of any nation o sa iyang pagka-citizen, no? Di siya makahuwes, di siya maka-judge sa iya lamang kaugalingon o sa iyang pagkatao. Pero tungod sa iyang katungdanan, tungod sa iyang pagkahuwes, maka-judge siya. Di ba? Inana po ng mga pari, sa ilang pagkatao, sa ilang kaugalingon, di sila kapasaylo. Kinsagod sila. Ang Diyos lamang mo'y makapasaylo. Pero tungod sa iyang katungdanan, isip ministro, isip piniyalan sa Diyos, magkapasaylo siya. Inguna na nga itong analogy, mga suking tigpaminaw. O bitaw lagi ang pare mo pasaylo sa ngalan sa Diyos, dili sa iyang kaugalingong ngalan. Nya klaro man kayo na sa Biblia nga naagyo ng gahuma sa mga ministro sa Diyos katulaging San Juan Kapitulo 20 tudling 19 ngadto sa 23 nga ang maong gahum sa pagpamasaylo og sala gitugyan sa Ginoo ngadto sa iyang mga ministro kunang iyang mga kaparian. Sumo ni ako na gyuning mura ba og mura kog nagtudloan ni og grade 1 grade 2 kay gibalik-balik. Pero dili bale na ko na kay hantud karon daghan magyud misupa kanang kumpisal. Mao na nga di bale na ko nang mabalik-balik, importante nga kamo makaton og makasabot pag-ayo mga suking tigpaminaw. Nagaron ngadto ta sa kinibang kaligunan gikan sa unang mga Kristiyanos. Kay nahimo man natong tema ang sa ganito kadtong mahitungod sa Biblia nga ang baruganan sa tinuang Katoliko may labot na sa Biblia, dili kay Biblia lamang. Kinahanglan ni apil nato kanang apostolic traditions. Katong gibinaba na lang kay wala masuwat katong atong masabot sa 2 Tesalonica 2:15. Nganong ato ning hisgutan gamay tungod kay kinigong pagpangumpisal ngadto sa mga kaparian o ministro sa Diyos, dili kayo ba clear, dili kayo klaro sa Biblia. O manggani kanang mga igsuon nato mga dili Katoliko kon mga fundamentalist kay para nila litra por litra ramang yun. Wala naman ang apostolic tradition kay para nila ang nasulat ramang yun. O na kay di man klaro rito sa litra nga dunay pagpangumpisal ngadto sa mga pare. O nang mingon sila, sayop giday na. Pero kung ila pang i-apil ng apostolic traditions nga apil gihapon na sa tunggabayan na maklaro man yun nga naagyon ng pangumpisal. Sama ani no atong pamasaho ning mga kaligunan gikan sa unang mga Kristiyanos nga kadtong mga testimonyo nga wa na mahisulat sa Biblia. Pero mutakdo gihapon sa mga pipila ka mga tudling sa Biblia kadtong ato nang nahisgutan, di ba? Gawas sa nasulat sa kasulatan, ang pagtulunan bahin sa kumpisyon ngadto sa mga punuan sa iglesia, no? Bahin sa kumpisyon ngadto sa mga punuan sa iglesia kanang pagpangumpisal. Pagpangumpisal ngadto sa mga pare. Gipamatud-an usab bisan sa unang mga Kristohanon ang mga tinun-an sa mga apostoles. Sa libro nga Didache, balo ba taon sa nang Didache kanang early Christian writings kadtong wa na masulat sa Bible? Kaya nahimo ning mga tradisyon nato ning uban. Sa librong Didache nag-ingon bahin sa pagsaulog sa kalawat o kanang pagpangandam niini matud pa. Panagtigom kamo sa adlaw sa Ginoo. Unsa to ning adlaw sa Ginoo natun-an naman nato ni kanang pinadayag 1 Domingo, no? Enaa ang pagtipik-tipik sa tinapay kung kanang atong Lord's Supper nang gitawag nato karon sa panahon og misa. Nabang the breaking of the bread. O pagpasalamat. Hinoon kumpisal una kamo sa inyong mga sala
aron ang inyong mga paghalad mahimong putli. Ato nang mabasa sa The Apostolic Fathers by Jack Sparks sa pahina 317. Unsa pa? Si San Clemente sa Roma sa tuig 96 AD, no? Wala ni masulat sa Bible, pero usama ni siya nahimong obispo, si Clemente. Matod pa, no, niadtong 96 AD ni. Miagda siya, no, sa mga masinupakon dito sa Corinto, kaya doon naman siya nasulat po ngadto sa Corinto. Kung si Pablo doon ay mga sinulat ngadto sa Corinto, sa Efeso, sa Tesalonica, kinipos Clemente, kinahimo man po ni siyang sinugo ngadtong ilang panahon sa unang siglo. Nanulat po siya pero wala na nato i-appeal sa Bible. Pero kasaligan gihapon kay tinun-an gud siya. Matod ba niya sa iyang sulat ngadto mga taga-Corinto sa kapitulo 57 tudling 1, matod ba niya wala na ni sa Bible ha, kay sulat man ning Clemente usas mga nahimong Kristiyano. Niadto nga 96 AD niingon siya, pagpailawom kamo ngadto sa mga pari og sa pagdawat sa disiplina aron pagpenitensya og sa pagpiko sa garbo sa inyong kasing-kasing. No? Makita nga ang penitensya usag ka disiplina nga gitugyan sa pari. Nagyapon na diay, no? So, nagyo na sa apostolic tradition mga suking tigpaminaw ka ng pagpangumpisal. Gani, no? Atong Tagalog dako kang importansya kini bang giingon diri nga pagpailawom kamo ngadto sa mga pari og sa pagdawat sa disiplina aron pagpenitensya og sa pagpiko sa garbo sa inyong kasing-kasing. Kani may tagaan na kay natog dakog importansya kay niadto god dunay mga tao nga hambugiro kay ba. Grabe kay mingon na kinsa go ng mga ministro god, kinsa go ng mga pari god. Nga makasasala ra man po na pres nato. So mapahitas-on sila, wala sila matahaw daw mga pare kay makasasala ra lagi pares pud nila. Munang dili sila mangumpisal. Pero giingnan silang Clemente, pagpailawom kamo ngadto sa mga pare ug sa pagdawat sa disiplina aron pagpenitensya ug sa pagpiko sa garbo sa inyong kasing-kasing. Gani istong panahon karon daghan man pud ni. Daghan gyud kung madunggan ang mingon ba nga kisa ko ng mga pari god kasasala ra mo na pares nato ngano mga pisal man tanan nila. Well, sao na to bisag kun sao na to pakli atong Biblia. Naaman gyud sa Biblia. Itukod man gyud sa Dios ng sacrament of confession, kanang pagpangumpisa, kanang pagsugid sa atong mga kasalanan. Ngadto sa mga ministro sa Dios kadtong mga nabasa natong sitas. Pero para nako di nako tan-awon ug unsa nang paria kay ang akong gisunod yas kumpisal ang instruction man sa Ginoo nga kanang musugid tas itong mga sala niya isugid nato ngadto sa ministro o sa pari naman sa Bible katong ato nang nabasa. Dili nato lantawon og kinsa nang paria na kay dili na ato natural kung kanang paria buluyago na manubag man puno sa Ginoo, di ba? Dili man na kay exempted siya. Gani, dako siyang tulubagon kay ministro siya then buluyagon siya, no? Iyan ang tulubagon. Ang ato, igo lang tamo sunod sa instruction sa Ginoo. Kay, wa man maingon ng Ginoo nga, uy, katong inyong kumpisalan, katong inyong tuhuan, katurang mga dili buluyagon. Wa man maingon ng Ginoo. Gani, doon na tayo ihemplo ana mga suking tigpaminaw sa katong sa Mateo 23. Tudling 1 nga 2-3 nga naghisgot og mga otoridad ang Ginoo, pero ang maong mga otoridad maot og kinaiya, maot og patasan, pero wa siya maingon nga ayaw ninyo silag tahora, ayaw ninyo tuhuoy ang ilang mga panudlo. Gani niingon nun siya, tumana ang ilang panudlo apan ay lag subaya ang ilang mga buhat kay wa man silang magtuman silang giwali. Mao po ni atong gihimo karon mga Katoliko. Kung nato mga kaparian, obispo, dunay apan personal nila, ila na lang tulubagon sa Ginoo.
Pero tungod sa otoridad nga naa nila, mutahod ta. Sama sa atong mga punuan sa lungsod. Kinahanglan man gyud ta mutahod bisan doon na pa sila yung mga apan. Total manubag man na sila mga apan diya sa mga mga kaso nga ilang atubangon sa pardiha. Pero kinahanglan gyud ta mutahod kay naman sila katungdanan. Ang katungdanan nila may atong gitahod, pero ang ilang mga apan na lain na po ng istorya. Okay. Well, dili Mateo 23 tudling 1 ngadto sa 3. Unya mingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglang tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Na tanawa mga suking tigpaminaw. Mga magtutudlo sa balaod, mga Pariseo, na kuno sila'y authority, na sila'y katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Nag-refer nagtumbok ni atong daang tinuan, itong Jewish religion. Kaya sa Jewish religion, ang mga authority, ang mga autoridad, mao man ang mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod. Unsay giingon sa Ginoo? Busa kinahanglang tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. So ipatahod sa Ginoo ang otoridad. Tuhuan sila kung manudlo sila mo, pakanaog sila mga disiplina. Pero kung ang istoryahan ng ilan ng mga buhat nga sukwahe, maura po na di nato sundon. Maura po na itong panahon ron, kay di man yun na malimod na to nga itong mga kaparian, obispo, tanaw na to sa history, nabahin may gina sila duha, di ba? Na ay buluyagon, na po'y matinudanon. Pero wa mo ingon ng Ginoo nga, kadtong mga buluyagon, di nilang tamutahod, di nilang tamutuo silang panudlo nga bisag naas magisterium, na sa Bible o mga mayong bagtulunan. Tuman gyapon ta, pero di lang nato subayon, sundo ng ilang buhat nga di mao. Gani, iampo no nato na sila para matuliid, di ba? Haron mas epektibo pa gyud sila mga ministro niya, o mga pare. Okay, ang sagod ka pare nga buutan, mas epektibo man na siya kung ubanan gyud niya sa buhat, Di lang kay may lang mo homilia, may lang mo misa, mo sulti, pero kuan, So, mga suking tigbaminaw mo na ang atong karuganan may labot ni anang kinibang kompisyon. Dayon, dunay mga tudling sa Biblia nga akong ihatag ninyo, isip dugang nga kasayuran may labot na ni mao nga tema ba. Palihog, basahan ninyo kanang Panultihon Kapitulo 28 tudling 13. Panultihon Kapitulo 28 tudling 13. Sa laing hubad sa Biblia, Proverbio. Nahinumdum ko sa diya sa itong Bible study. Doon na to'y ningon ako ba nga, wala man ang panultihon diri sa akong Bible. Wala man ang panultihon. Asa man ang naa? Dugang-dugang na ninyo mga Katoliko. Engko, dili kuha na siya. Siguro kanang imong Bible ang hubad sa panultihon Proverbio o Proverbs. Mao ba? Ako ning gisgutan pud gamay kay basin pud ang uban ninyo ba ang hubad sa Biblia Proverbio or Proverbs, hindi mo mutuan kay lahi panultihon, Okay, Proverbs ni sa tingali, sa inyong Biblia nga ibasa o nga version. Okay, atong basahon. Panultihon 28 tudling 13. Dili kagayod mo lampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol og kaluy-an ka sa Dios. Adong ngayuhon kuno niog kinibang balanse ba? Kay dugang man ni kaligunan nga naagay pagsugid ngadto sa sinugo sa Dios o sa pare pa o ministro. Unsa kuno? Panultihon 28 tudling 13.
Dili kagayod mo lampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini og paghinulsol og kaluy-an ka sa Dios. Nainumdum ko sa usa ka pari nga nag-discuss aning kumpisal, ingon siya usagod sa rason nganong naagi kumpisal ngadto sa pari bisag ang mga pari masalaypon aron matino pud sa Dios nga ang tao dili ba maulaw sa pagsugid sa iyang sala. Tinuod, no? Kay kung matinud-anon yung nga kana bang sana naghinulsol ka nga buot nimo talikdan ang imong mga kasalanan, di man ka maulaw mo butyag niini, di ba? Oh. Kay kung diretso ra sa Dios nimo, wa may makadungog. Di ka maulaw kay wa may makakita, wa may makahibalo. Di ba? May nagkaginoo pasilo ako mo ni akong sala, pasilo ako ani. Sayon ro kayo kay wa may tao nga imong gisumbungan. Di ka maulaw. Pero ang Ginoo gusto niyang testingan ka, sulayan ka be, mao na nga kanang akong gingon diha ninyo nga isugid ang inyong mga sala diri nako, pero akong ipaagi ninyo ministro o tinugyanan, tanawon tag di ba mo maulaw? O ana. Gani ako niagi puguhan ni mga sukig di paminaw sa una. Kanang natay mga dryness, kanang kakulangon sa tong pagtuo. Di man ko, maulaw bi ako mong pisalugparyo eh. Kay hala, may bawaan day ako sala, labi na itong mga katong kuan, grabe-grabe. Dagko. Pero sa dihang ni-absorb pag-ayon ako ng unsa day ka-importante ng doktrinaha sa itong tinuhang katoliko, biblical man din na kayo, gusto man day ang Diyos nga aron matino ganyan nga ikaw, di, kana bang, naghinulsul yung ka? Suwayan ganyan be. Tanahon tag mo, sumbong ba ni mo, sulti ba niya siyang sala, ngatos akong pare, usok mo ministro. Kung musulti ka, that means matinud-anon day ka. Kay waan ni mo tapigi. Ang uban, mahadlok man. Kay kanong pare ko na, musulti niya dito mo. Na, madakpa na lang niya ba? Og, sala dito nga, dakpo nun siya sa pulis. Well, sa akong nahibaw, na protected ng atong simbahan bahay na ng kumpisal. Nahibalao na dili pwede ang kana atong mga pulis gali mangutahan nagpari. Ya dili na og naapo na balaod sa mga kaparian nga taman ra na nila, dili na nila ibutyag, no? Kay spiritual matters man na, no? Mga suking tigpaminaw. Pero posible siguro og pananglit na bay pare nga dili mo sunod sa iyang katungdanan o gipanumpaan, posible sigurong naapoy mo mabutyag ana ngadto sa dili unta angay. Pero iyan na ng kulpa, iyan na ng tulubagon. Basta mo na ato kay ang uban basin mingon ba nga di ko kay musultiw niyang pariana, musultiw niya dito sa kuan na delikado ko na mawawa na hinong ko. Pero para nako di ko mahadlok ana ngano doktrina man as Bible nga kinahanglan isugid gyud nako kung sala ngadto sa ministro sa Dios. So kung kanang pariya iyan ang ibutyag naara niya, basta andam na ko banong daig mapriso ko. Ang hayan nun po dagway ko. Dapat lang mubayad ko sa unsay nahimo na akong dautan. Ana ba? Ito mahadlok. Mo atubang sa unsay angay na to. Kung matinud-anon ta nga gusto tang mubiya against mga kasalanan. Mga suking tigpaminaw kanang San Marcos Kapitulo 1 tudling 5 ay sa dili ba day kanang Ecclesiastes Kapitulo 5 tudling 6. Basahan ninyo kanang Ecclesiastes Kapitulo 5 tudling 6. Kay mabasa gyud nato litra por litra kana bang pulong isugid ngadto sa pare sa Dios. Asan naman to? Dara. Ecclesiastes Kapitulo 5 tudling 6. Gingon diri. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpakasala. Busa isugid sa pare sa Dios. Isugid sa pare sa Dios. So, hinoon naihubad nga dili ingon ani pagka litra. Pero ako ning gibasa kay mabasa man diri sa Maayong Balita Biblia. Pero bisag dili kini lang no nga teksto kay basin lahi imong version. Bisag kato na lang mga teksto nga atong gihatag na igo na kayo kadto. Mga suking tigpaminaw. So, inumdum ko
tungtong giisgutan pud kagahapon nga ang mga pari nganong mingon ta nga makalimpyo na sila nga mahugaw man na sila kay makasasala pud kay mga tao ra man na sama nato. Well, ato lang hinumduman to atong example kagahapon ba analogy sama ng silhig. Ang silhig bisan hugaw kay gigamit na kun na siging silhig pero makalimpyo man gihapon, di ba? Kanang inyong silhig di aron sa inyong balay hugaw man na labi nagwa ninyo ayo haglimpyo. Pero pangutana, kanang silhig na sa inyong balay nga hugaw makalimpyo ba na gihapon kung gamiton? Ang tubag makalimpyo. Ina na gihapon ang mga pari. Ang silhig makalimpyo kung gamiton bisan hugaw. Ang mga pari pod bisan makasasala sila makalimpyo lang gihapon kung gamiton sila sa Ginoo sama sa silhig. Og mao man gyud nahitabo kay dinhi ang mga tinun-an masalaypon man gyud sila makasasala man gyud sila pero nganong gihimo man silang silhig sa Ginoo. Ingnan sila bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon gipasaylo kini. Sama ras pag-ingon nga bisan dili mo perfect ako mga tinun-an na amoy mga apan pero gamiton mo nako ingon nga silhig aron malimpyo putong ubang mga tao. Inana ba? Mga suking tigpaminaw atong tapuso na no. Kining atong tema may labot na sa kining kumpisal. Hinaot nga na sabtan ninyo o kadtong nakapaminaw kagahapon og karon I am very sure nga nainsaktuan yun mo. Kay kadtong karon lang nakapaminaw na daot ko kung natuhog bagyo ninyo. Labi nagtumoy-tumoy na mo nagkapaminaw. So, dirita sa atong mga behibalo. Abiyan ninyo galim din no, mga suking tigpaminaw ang atong Global Catholic Network kung EWTN. No? Nana sa atong cable. Global Catholic Network, Eternal Word Television Network. Ato ning highly recommend ninyo kay ang yawa ra ba gigamit ra ba ng atong mga television pod no? Mo-broadcast po ng yawa, di ba? Mo nang atong i-recommend ang atong Global Catholic Network kay purely religious gina siya mga suking tigpaminaw. Atong kaunteran po ng yawa ngayang gigamit ang television. Gunya sa internet po ang yawa gamiton gihapon, di ba? Munang doon natin mga Catholic websites sama sa ewtn.com o catholic.com. Yes, catholic.com pwede mo maka-download dihag mga MP3 files nga libre. Maunay Library ni Veritas sa internet. Ugunya kung gusto mo mangutana ni Veritas, is itong tulumanon kay manubag man tayo mga pangutana Sabado o Domingo. Mo niya itong cellphone number 0918-54-97065. Ang atong telephone number 212-6200. Ang atong PC number 277-0057-86811. Yang atong email ad karon pa nako isulti ninyo kung gusto mo email ni Veritas. Ang atong email address veritas899@yahoo.com. Atong usbon veritas899@yahoo.com. Okay. Well, adoning tapuson pinagi sa pag-ampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen.
Pangasuking tigpaminaw, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Kining ubos nyo igsuon, ning mong tulumanon the woman I love, Shilbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon, hangtod ugma pohon. Sa ngalan suman, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen.